Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, niining Martes sa unang simana sa Adbyento, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, panagdait sa atong mga pangulo, mga leaders sa kalibutan, ug ang pagkahunong niining COVID-19. Ato sang ipadayon sa pag-ampo o pagpasalamat ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hangtod karon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, patalinghogi ang among mga pangamuyo. Sa imong kaluoy, tabangi kami sa among mga kahuyang, ug luwasa kami sa mga sala, aron malipay kami sa pag-abot sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo mohatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunoa, hukma niya sa katarong ang mga kabos ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagbuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Magigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatianay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Budangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang
kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Ang katarong mulambo sa iyang panahon. Og ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom. Ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod. Ug hukman niya ang mga nagantos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon. Ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw. Ug ang halawom nga kalinaw hangtod mawala na'y buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat. Ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon. Ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Luwason niya ang kabus kun magsangpit siya. Ug ang gisakit diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug kabus. Ang kinabuhi sa makabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon. Ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, ganaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayon na gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Way nakaila sa anak gawas sa amahan ug way nakaila sa amahan gawas sa anak ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an
ug miingon kanila lamang, bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong makita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang paghari sa Ginoo nga mo'y atong gi balik-balik o handom nining panahon sa Pasko niya pasiunhan ni sa upat ka simana nga gitawag natong Advent season. Ang iyang paghari gihulagway sa atong unang pagbasa nga purtig yung ninduta, pero gasugod ning iyang pagkahari sa dihang matod pa sa unang pagbasa, ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Pero kanang kahoy nga putlon, sama na tong mangga dias gawas giputol, tanawa unsay nahitabo na nalinsing siya, misalingsing. So naay mugitib nga bag-ong kahoy or sanga, unya kining maong sanga gitawag ni siya og paghari nga molukop na sa tibuok kalibutan. Kay kadto kang David naging harian para raman to sa nasod sa Israel, pero kani karon molukop na sa tibuok kalibutan. So pwede ni natong tawgon nga ang paghari ni Kristo o ang paghari sa simbahan nga Katoliko. Kay ba most meaning sa simbahan akan ang word nga Katoliko? Wa mo kay bawa na. Usas gibasihan anak kaning atong first reading. Mulukop ba? Malukpanon, universal. Mulukop sa tibuok kalibutan. Mao na siya gitawag og Katoliko. Unya dili gyud kuno mapapas ang iya ng pagkahari. Wa nay makaputol. Kay mura na tingali ni siya kamuti. Ang kamuti ba? Kaila mo kamuti o kanang bukot-bukot nga sagbot? Mao na among mga gunahon sa una, mao sa na among tanom. Kanang mga kamuti, kanang bukot-bukot. Og imong putlong punuan ana, di na maguol. Ngano man? Katong tuas tumoy mo, moturok man sa to, tuam sa to siya iyang gamot. Nya imo na sang putlon. Ato na man sa to ang pikas mo gamot naman pod to. Mulukop ba? Sa tibuok kalibutan. Mauna ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Way laing simbahan sa tibuok kalibutan nga mulukop. Unya iniglukop niya ang iyang ihatag ang gauna gyud kalinaw. Kalinaw. Naa man say nilukop sa tibuok kalibutan nga pagtulunan, pero dili kalinaw ang gihatag pagpinatyanay. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, wa nay magpinatyanay didto sa iyang gingharian. Sunan kaana ang bata nga gamay magduwa na lang sa kubra. Unya ang kanang nati nga baka nakanunon gina sa mga aung nating karnero, nakanunon gina sa mga lobo, magduwa na lang sila, magdunga na lang sila pangaon. Nya unsa may pasabot ani? Nga ang mga tinuod nga sakop sa simbahan, ang tinuod nga sakop sa gingharian sa Ginoo, makidaiton, malinawon ang kasing-kasing. Kamo, tinuod ba mong sakop sa simbahang Katoliko? Tinuod. Sure? O niya, malinawon mo karon. Wa magubot inyong utok. Linas. Naaga ni gubot, di ka membro aning simbahan na. Ang tinuod nga membro, malinawon. Nganong malinawon man? Kay nagsunod na sila matud pa diri sa gitudlo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, nagpasalamat ko nimo Amahan kay imong gipadayag ngadtos mga way kahibalo ang imong gitago sa mga maalamon o mga makinaadmanon.
Kana bang mga tao nga tag-as na kay grado, nya dagko na kaayo og mga negosyo, dato na kaayo, kasagaran ana nila din ana sila kabati sa pulong sa Ginoo. Oh. Kasagaran dili sad tanan. Nya kisa may pinaka-edukado nato dinhi karon. Number 1 kanig yung gawali. Okay, pilagod kabuk among gigraduatean. Ako ni graduate kong accounting. Nya ni graduate na sa course philosophy, graduate sa course theology, graduate sa course canon law, napadyo ko'y masterals canon law. Labing minus 5 kabuk akong degrees. Patay taan di ay, maminaw pa ka ko Ginoo. O ako na moingon, ako nagisakto. Mao ni buhata, kay ako'y sakto. Pero kanang mga way grado ba? Oy, magsige na yun. Unsa man sir? Unsa man ma'am? O sige ma'am, sige sir. O sige ma'am, sige sir. Sultihin ng mga dagko grado, kani mga dagko na kay pundo, binilyon na ang pundo. Suway sugo. Suway badlong, di ba may sunugon ti kang buanga karon? Yaw kani ipatipi ti kanya. Kaya ti kang ipapatay sa kung sa orasa. Ako ganing gimisahan karong bag-o, anak in town sa akong classmate sa una. Na diha gilabay sa garing. Duol atong padong sa atong Divine Mercy. Nakakuan mo ato katong na news nga gilabay, gisunog pagyud ang ulo. 29 years old, lalaki, niya gigapos, gipusil og kaduha, katulo ba to? O niya gibali pagyud ang kaning tiil. Ngano man na? Tungod na sa mga makinaadmanon og mga dato nga moingon, surang-surang ako, sungag-sungag ako, di ba di ka magdugay? O niya kay ni sungag gitingali, mao ni kani karong gawali, bantay-bantay mo ani. Pero kinsa may gipasabot ni Kristo nga mga way kahibalo, ang mga mapaubsanon. Kay naa say daghan mga way grado nga purti kapagarbuhon, manabiisad og mubuhat murasag mga Ginoo sa ilang kinabuhi. Dong anong sige mamugsugal diha dong. Ay mig badlo nga diri, amo ning kalipay. Maniho na ginyo. Di gid matudluan ba? Ay mo pagsigig suyop kay makadaot na. Nga kalipay maninamo. Ayla mo panghilabot kay amo ning kinabuhi. Ana day no. Onya. Di ta manghilabot nila. Sila mo'y manghilabot nato. Dayog pangatkat koral. May ra gyud nga naay koral sa tinuon. Pero katkaton mangyapon, pangawaton mang tuwa sulod. Di ba? Daghan sa kayong mga magpaka-maalamon kanadeng yung mga anak nga mga 15 years old, 16 years old, 13 years old. Unya kuyog-kuyog dayos uyab, sila rang duha dito sakay-sakay anang motor, ang gagunit sa manubila nga uyab, gamay pa intawon kay mga bukton, ang gagunit sa hawak, gabay sa kay bukton pero mubo kay short. Nya imong badlongon nga mga inday, undo, mga gagmay pa intawon kay mo, mura pa mo mga manok ka piso. Nipis pa kay mo unod, wala pa mo, di pa mo maihaw. Nya karon ga sige na mo tinukhangay. O di gyud maminaw, tan-aw ra nimo. Nga amo ning kinabuhi. Ay, pinawarat-warat dayon ba? Amo ning kinabuhi. Hasta ginikanan di na paminawon. Ngano man mga pagarbuhon. So ang boteng ipasabot ni Kristo gipadayag sa amahan ngadtos mga mapaubsanon. Pwede kag nagpanag-iya kag billions of money. Nagpanag-iya ka og taas kaayo nga honors kalibutan, ikaw tingali mo summa cum laude og top notcher dito sa Harvard University, pero ikaw mo ay labing mapaubsanon. Og mao ni nahitabo sa ato mga santos sama San Vicente Ferrer, mga ngilngig kini mga utok, Ignatius of Loyola, Agustin, Ambrose og tadan pa nga mga ngilngig kay mga utok, mga bright istanan, mga gitawag to silang mga suma sama ni St. Thomas Aquinas, pero ang ilang kaalam, ilang gipartneran og paubos. Ang mga dato kayo sama nila ni Queen Elizabeth of Hungary, nila ni kanaganing
St. Louis of France ug uban pang mga dato gipartneran sa nilag humility ug pagtuos Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, purting nindutas ilang nahatag sa kalibutan. So kinsa man day ang tinuod nga membro sa gingharian nga misubol ug di na gyud matapos kanang mga taong mapaubsanon. Nya unsa man ang mapaubsanon? Gitawag na siya og mga tarong nga tao, mga matarong nga tao. Mao bitaw ang atong reply diri sa atong ebanghelyo sa gospel. Sa to atong reply. Tubag na to ba? Unsay tubag na to? Mauna nito. Sige lang kita. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Sundang kana, justice will flourish in his time and ano to? And in English anang kapuno sa kalinaw? Oh, kana. And fullness of peace forever. Oh, na siya. O niya, kamuron, tarong mo nga pagkatao. Kung naaroy adik nga musod sa inyong balay, unsa may tinarong nga tinagdan aning mga adik? Kana bang matarong nga pagtagad, dili nang yawanon nga pagtagad, kay pwede man na ito yawanonon pagtagad. Kanang tarong yung kamutagad sa mga adik. Imong anak, tapulan kayo, bugo pa yun, dako pa yun kay kaon, supakiro pa yun kay istanan. Unsa may matarong nga paagi sa pagtagad, anak? Ayaw nang yawanon, ikang buang ako, ikaw ha? Siging pamuyboy, siging panunglo. Tinarong ka na. Nya ko nang pari, nakapaanak sa imong pag-umangkon, unsa may tinarong nga pag-tratar sa pari, nga nagproblema in tawag asa ipalit og gatas, nga sige pag yung tago. Unsa may tinarong nga pagtagad? Libakon? I-post sa social media? Na siya. Pasabot, unsa may tinarong nga pagtagad sa mga dili tarong nga tao. Muna kining gihisgutan diri mga kobra, mga leopardo, unsa pa nang uban diri, mga leon, mga dili man ni tarong, mga bangis man ni nga mananap, pero kamaong mo tratar di ay ang tao ngadto ani. Makigsaw rag kaon sa mga bangis nga tao, makigduwa-duwa ra sa mga kobra. Di ba? Ang pasabot di ay, ang gisulti di ay ni Kristo nga niingon, in one word, love your enemies. O, kana siya. Muna'y pinakatarong, love your enemies. No, kamo, do you love your enemies? Huot, no? Huot atong dugan ba? Nasa ning sugo, love your enemies. Mao man ginay makapalambo sa katarong og sa kalinaw, wa man gilain. Himuang higala ang imong kaaway og gimagnify na ni Kristo sa iyang pag-abot dinhi sa unang pag-anhi. Nagpalansang siya sa cross aron higugmaon ang kaaway. Nya maorasan na iyang paninglo nato sa iyang ikaduhang pag-anhi nga mao na isip maghuhukom, hukman taniya. Og moingon siya, misunod mo nako. Wa. Moingon dayon ang pari, misunod ko Lord kay kada buntag magdupa-dupa ko. Isa na ilansang, wa kolekta. Dili, joke ra na. Pila ra man sa na makuha ning kada buntag taon ay gamay ra man taon kay nastanan. Pero matigom mo arang-arang sa noon sa. Mao na. Nya ikaduha, ang tao daing mapaubsanon andam nga muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Muna doon na sa isugo si Kristo nga nag-ingon, sell everything you have, give it to the poor, and you will have the kingdom of heaven. Pasabot, kining akong gingharian, ihatag ra ni nako sa mga tao nga andam gyud muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Pasabot di ay, if we empty ourselves, kung ato na ning
Asa na nga, kana bang ato na bang ihatag ang tanan ba? Imong bana, imo nang ihatag, anak ihatag, asawa ihatag, kwarta ihatag, balay ihatag. Ang ipuli des Ginoo na kingdom of God, kaning kingdom nga mulukop sa kalibutan, kining kingdom of peace, kining kingdom of holiness. Ninduta no? Awa lang gyapon mo nindutin. Karon bitaw na maligya man ta aning atong kuan sad bag-o na sang mga slots, 1,000 ka slots nga tag 3,000 nga gitawag na tog faith and power slots. Malingaw jud ko naa gyud maglumba og pamalit. Nya ni agi atong paborito din hingting donate nga murag sobra na tingali ni kalima siya nag-donate nato nga og di man na siya mo'y unang makaangkon dayon ana gina siya sa top 10. So karon nanatay nahalin nga mga 20 ka slots. Oh, wala. 980 na lang ang kuan available. Nya nagi mag-una dayon ani, Father, angkon ko ani musulti dayon ba? Koy, kasalamat gud. Wa pa jud ka mahubsi diha. Ingon ni siya, unsaon man pader pagkahubas nga sobra pa man kayo ang ibalik sa Ginoo. Mo ni ang sekreto. Inighatag nimo, mingka nga mahurdan ko. Pre atong biyuda ba, hatag siya duha ka sa dako, hurot yang kwarta. Ayaw ka balaka. Kay dunay gisulti ang Ginoo, the more you give, the more you receive. If you give something, I will give it back to you 100-fold. Kung maminaw ta ani, relax kay tao. Mawad-an kag usa ka bana, tagaan kag 100 ka bukbana. Mas maguol pa ka. Magsigi pa kag kasilos anang animal dako, di ay daghan, di ay pari, di ay mga liminister nga makuyog nimo sa simbahan ba nga mura ra sad og bana nga mo care nimo pero walay tinukhangay pero mo kumpiyansa ka matukhangan sad. Sige manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, pangayoon nato karon sa Dios ang atong kalinaw magikinahanglan og kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Busa mapaubsanon kitang muingon, dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Nga ang simbahan makabato na sa kalinaw ug makalingkawas na gikan sa pagtamay ug pagpanglutos sa mga kaaway. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Nga ang atong nasod mamahimong sumbanan sa kalinaw o hustisya sa tanang kanasuran o mamahimong templo sa Dios nong grasya. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan. Nga ang mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi, mahilakip na sa panon sa mga santos sa langit, ug makaambit sa kalipay nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga nangamuyo kami kanimo amahan.
Amahan sa langit ug sa yuta, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga grasya nga imong gipadayag kanamo. Dawata kining among pangamuyo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihanan, ang panupino nga abot sa yuta, ug ginamasa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tuksa ka ang turan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kasalanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pag-ampo ug mga halad, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo, mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alag kadinyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gipamisahan karon ug kadtong wa na say nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, Maghiusa ta pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, mayroon repasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsalay, inunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo Man man ang ginharian ng gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo.
Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, holds lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Mag-ampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas o dugo, pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga higugmao namo ang mga butang langitnon ug hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo og nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami.
San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalinaw. Mahimo natang membro sa iyang simbahan. Nga aton lang buhaton saman magpaubos gid ta. Musunod lang gid tag unsay gisultis Ginoo, bahala tag nganlan tag way kahibalo. Kay ang pulong sa Ginoo mao gi sikretos kalambuan, kalinaw o kasantos. So ako ang usbon pagsulti, nahalina na ta og 20 ka slots, 20 ka slots sa atong 1,000 slots nga faith and power slots para ni atong ibayad sa atong proyekto nga maong pag-ili sa atong main door, pag-ili sa atong main altar, para sa atong transformer, pagpa-title og transfer sa pangapangalan aning atong yuta sa simbahan o sa atong kaning rotating camera dinhi o sa atong utility truck sa simbahan. Pulos gini number 1 og mapuslanon kay sa atong katilingban. So ang mo donate ani tagaan mo og faith and power sa Ginoo. Niya magnobina sa dayta dinhi sa piyesta sa Birhen sa Guadalupe. Sugod tag pisa 3. Di lang tingita magpista kay di man sa dinato patron, pero magnobina ta kay patron man ni sa tibuok Pilipinas o labi na dinhi sa dakbayan sa or the Archdiocese sa Sugbo o sa atong mga suffragans nga dioceses. Mao na magnobina ta. Natay gipalit nga gamayng imahin. So pizza 3 isod nato sa mga misa nato sa buntag alas 12:15 og sa alas 6 sa gabi. Simple lang sad nga nobina. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.